Mga kaigsunan kong bulanon. Base sa Section 10 sa Republic Act 11332, ang tao nga musupak sa pagpatuman sa quarantine, mahimong silutan pinaagi sa pagbayad og dili mo menos sa 20,000 ka pesos ngadto sa 50,000 ka pesos o mahimong prisuhon sulod sa usa ka buwan ngadto sa 6 ka buwan. Ubos sa Article 151 sa Revised Penal Code, ang dili mosunod sa mando sa mga opisyales sa kapulisan o mga ahente sa gobyerno nga nagpatuman sa umaong balawod, mahimo ka nga dakpon ug mahimong silutan sa multa nga 100,000 o mahimong prisuhon nga moabot sa 6 ka buwan. Pero mga kaigsuunan ko, kinahanglan pa ba ta moabot anang puntuha? Dili ba mas maayo na ang atensyon sa ato mga opisyal ihatag na lang sa ato mga preparasyon kabahin sa pag-atubang sa COVID-19? Naghangyo ko sa inyong kooperasyon. Dili ra para sa kaayuhan sa pipila, pero sa kaayuhan sa tanan. Kita ra pinaagi sa atong paghiusa o pagtinabangay ang makasalbar sa atong kaugalingon. Kini inyong sulugoon RTAP, nagahangyo ninyong tanan.